Father God in heaven, salamat ning kabuntagon nga nakamata pa mi. Salamat Ginoo nga imong gibantayan ang among pagkatulog Ginoo. Lord, salamat nga imo kami giproteksyonan sa daotang tao, daotang espiritu. Imo kami gipanalipdan sa disgrasya sa aksidente sa tanang mga kadaot sa tanang mga katalagman. In Jesus name, praise the Lord sa panalangin nga matag adlaw nga among gikaon, among gilanghap nga hangin nga libre gikan kanimo, dalaygon ka sa among kinabuhi in Jesus name. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoo, labaw ka sa tanan Ginoo, hari ka sa tanang hari. Wala kami mahimo, di kami makahimo sa mga butang kung wala ikaw Ginoo. Salamat, salamat, salamat nga imo kaming giluwas, imo kaming gipakamatyan tungod sa imuhang balaang dugo. Imong gisugal ang imong balaang dugo tungod sa among mga sala. Praise the Lord. Hallelujah. Ginoo, salamat sa kabaskog sa among unahuna, kabaskog sa among kasing-kasing uban sa tibok pamilya. Ang akong mga pag-ampo Ginoo, uban na ang akong mga viewers, friends, family and relatives tanan Ginoo nga mo-watch ani nga video, apil na sa mga pag-ampo. Kung nasakit sila Ginoo, hikapa ayuha Ginoo. Ikaw ang tag-iya sa kaayuhan, ikaw ang tinubdan sa daghang grasya sa kaayuhan Ginoo. Ikaw ang among personal physician, ikaw ang among personal doctor in Jesus name. Praise the Lord. Ikaw ang source of blessing, provider, supplier. Ikaw ang tag-iya sa tanan. Salamat Ginoo nga imong gibangon ang among unahunag, among kasing-kasing, imong gidasig ang among unahunag, among kasing-kasing sa matag adlaw sa among unahuna. Bisan pa man Ginoo sa kabisi sa among gitrabaho, among negosyo Ginoo, unsa pa dinha Ginoo, kasama ng ako mga viewers, friends and relatives, family Ginoo, kasama na sa akong mga pag-ampo. Ginoo, dili kami mapulaan sa pagpasalamat diha kanimo matag adlaw sa tanang oras tanay giyon sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kinilang hangin nga among gilanghap matag adlaw sa tanang oras tanay giyon, libre diha kanimo. Ug adto mi sa hospital Ginoo, nay bayad. Ka-bless na mo Ginoo, buhi pa mi. Salamat Ginoo nga imo kami gipanalipdan sa COVID-19. Buhi pa mi karon, ang uban nga matay na, ang uban na sa ospital, ang uban na sa balay, wa pa gyud maayo. Salamat Ginoo nga makapagtrabaho mi, makalihog mi. Salamat Ginoo, bless kaayo kami Ginoo. Salamat sa tanan, wa gyud kami mahimo. Thank you Lord for everything. Dalaygon ka sa among kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo. Lord, ang katong mga friends nako nga padung sa trabaho, panalipdi sa disgrasya sa aksidente, maayo ang ilang pagtrabaho, malinawon sila Ginoo. Lord, ang katong mga viewers nako nga nagnegosyo Ginoo, panalangin bendisyon na ang ilang negosyo, puna sa daghang grasya Ginoo aron makatabang sa simbahan, makatabang sa mga tao, makatabang sa pamilya. In Jesus name, dalaygon ka katong mga tao nga gusto mo abroad Ginoo, ikaw magapanalangin sa ilahang lakaw, ikaw magatagbo sa tanan nilang gikinahanglanon Ginoo. Dalaygon ka, positive ang tanan in Jesus name. Praise O God, dalaygon ka. Amen.